araw sa inyong lahat. Live tayo ngayon sa aming kandusanang istasyon na hindi pa narehistro. At ngayon mga kandusanan, may babasahin akong letter sender nga taga Habonga, Agusan del Norte. Mao kini si Rosalinda nga adunay problema kabahin sa iyang hinigugma nga si Berto. O gipadala pa taon niya diri sa among istasyon, sa istasyon ni Ate Laika Bern diri sa istasyonan na hindi pa narehistro. Suko kaayo ang atong letter sender karon mga kandusanan sa iyang ipaabot nga mensahe sa iyang hinigugma nga si Berto. O ganiya ang iyang sulat. Bulag, idi bulag. Salamat na lang sa tanan. Basta ako dili gyud ko magmahal. I tried to be a good partner that you never had. Para dili ka mangita og lain. Kay gusto nako ako ra imong higugmaon. Kay gusto pod nako nga malipayon tang duha. Walay isyu, walay negative vibes. Kaso, naunsa na after all those effort and happiness, memories na lang tataman ani. Nagsupport ako sa imong gustong buhaton. Pero ngano mo surrender naman dayon kas ako. Asa man ko nagkulang para nakabalo ka ug unsa tika ka love. I love you more than myself. Gipasaylo taka sakay naa kay sala nako. Kay gusto nako nga kitara gyud hangtod sa hangtod. Matiguang kitang duha. Dako kayo ko og salig nimo para makabalo ka. Dako kayo kog trust nimo. Tapos makigbuwag ra ka nako. Idi magbuwag. Gikapoy napud ko nimo para nakabalo pud ka. Dili ra ikaw ang gikapoy sa atong relasyon. Mga kandusanan, mao katong sugilanon sa atong letter sender nga si Rosalinda nga sakit kaayo sa iyang side mga kandusanan na bulagan niya si Berto mga kandusanan. Kay daghan na kaayo sila o pinagsamahan. Pero nawagtang lang ang tanan. Kaya aduna sila'y hindi pagkakaintindihan mga kandusanan. Kung baga mga kandusanan, ang ilang relasyon, bugnaw pa sa ice ang ilang relasyon mga kandusanan. Mao gining nakalisod sa mag-uyab mga kandusanan. Kung magbugnaw ang isa, mamugnaw na pod ang isa. Ug dili maayo sa usa ka relasyon na basta-basta lang nga magbulag, na hindi nag-uusap. Dapat talaga pag-usapan kung ano ang hindi pagkakaintindihan para masolusyonan. Ang akong ika-advise sa imo, Rosalinda,
Ayaw lang og kastrong perminti sa imong gibati. Mahitungod sa imong hinigugma nga si Berto. Kay siguro pod nagpabadlong ka kang Berto. Mo sigurong namugnaw si Berto sa imo. Ihatag sa iya kung sa pay kulang. Kay giingon nimo gihatag na nimo ang tanan. Ug basin aduna pay kulang na wala nimo mahatag sa iya. Ug ihatag kana sa iya aron siya malipay. Kay basing wala ka kabaluon sa iyang kalipay. Na gusto niyang madawat diha kanimo. Huna-huna o kadaghan Rosalinda. Kay sa imo lamang sulat na imong ipadala diri sa among istasyon na hindi pa narehistro. Suko kaayo ka sa imong hinigugma na si Berto. Ug nahibaw gyud ko karon Rosalinda nga si Berto nagsigirag katawa. Nga naminaw sa imong sulat nga gipadala diri sa among istasyon ni Ate Laika Bern. Ang angay nimong buhaton adtua si Berto sa ila. Pagistorya mo, basin aduna kay sayop na nabuhat diha kang Berto. Pangutana siya kung unsay kulang bilang isang girlfriend niya. Pangutan siya. Pag-istorya mong duha. Pag-istorya mong duha with love and care. With love and care and peace. Amura ko tungo akong ika-advise sa imo, Rosalinda. Unta i-apply to nimo. Kibasin napay puruhan nga magkabalikan mo ni Berto. Kay kahibalugid ko nga love gyapon ka ni Berto. Og maura kato, salamat sa imong gipaabot nga mensahe kang Berto og sa pagpadala nimo sa imong sulat diri sa among kandusanang istasyon. Maraming salamat. Ayan mga kandusanan, thank you for watching. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel, Laika Bern Aninohon. Thank you so much.